Okay, so mayong adlaw natong tanan no kung asa ka karon nining taknaa, okay? Kung asa ka dapita adlaw ba karon o gabi na sa imong naimutangan, okay? So mayong gabi, mayong adlaw, mayong buntag, mayong udto. Okay. So nining taknaa karon hisgutan nato kining usa ka butang nga unsaon nato pag kumbat. Okay, unsaon nato pag alkontra kaning gitawag nga mga kagul-anan sa kinabuhi. No, kay kung ato manggong sabton, normal gyud no, naay mga unexpected nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, naay mga kagul-anan, no? Sama ni ining mga kasakitan, ang uban nagproblema sila silang panglawas. Ang uban nagproblema sila silang panginabuhi, silahang negosyo nga na down o uban pa naay mga kasakit nga niabot sa atong kinabuhi nga kung atong sabton kanang butang nga dili nato na gusto. Okay? So walay nakagusto niya na pero nganong niabot man na siya sa atong kinabuhi. Okay? Now, nakoy basahon diri karon sa Philippians chapter 4 niya verse number 6 no unsaon nato pag-counter kanang mga kagul-anan, kanang mga kasakitan, kanang mga lawom og dagkong problema sa atong kinabuhi. Now, niingon diri si Apostle Paul sa Philippians chapter 4 verse number 6, niingon siya, "Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God." Now, ang first nga phrase nga gisgutan niya dinhi niingon siya, "Be careful for nothing." The word careful or kung imong sabto that is full of cares, napuno sa kabalaka, napuno sa mga kanang gitawag concern na kay mga daghang gipanghuna-huna nga ang imong hunahuna na occupied nga ng mga butanga nga unsaon nimo ni masulbad na, unsaon na lang na ana, what will happen sa akong kinabuhi or what if mahitabo na diha dapita, no? So mo ni pasabot ng careful or full of cares, daghan kang mga kabalakas kinabuhi. Okay? Now, ningon ang Biblia, ningon si Apostle Paul, be careful for nothing. So, kung imong sabdo na, dili ka dapat mabalaka. Ayaw tuguti nga adunay mga butang sa kalibutan nga niabot sa imong kinabuhi nga mao nay hinungdan nga ikaw mabalaka, maguol. Og to the point nga dili na ka makaunahunag sakto, dili na ka maka-focus sa angay nimong buhaton, dili na ka maka-focus sa imong goal, sa imong direction kung unsa gyud pinaka ultimate goal nimo sa imong kinabuhi. Now, kung imong tugutan manggod kanang mga problema, mga pagsulay or kanang gitawag mga rough roads sa atong kinabuhi. Kung imo nang tugutan kung diha man ka mo focus, ma-diverted ka gyud, ma-distracted ka gyud, ma-disturbo ka gyud, ma-out of focus ka. Now sa atong kinabuhi mga igsoon, remember this, ang atong kinabuhi gipakasama kini siya sa biyahe. Nga sa atong pagbiyahe kung nakagitawag biyahe nga sa karsada, normal nang gitawag rough road. Okay? Sa imong pagbiyahe, normal gyud na nga makaagi ka gitawag rough road, pero wa na nagpasabot kung niabot ka sa punto nga naay rough road sa imong kinabuhi nga diha ka mohunong, nga diha ra ka kutob. Timan nagdagan pa, nagbiyahe pa kita dinhi sa kalibutan. Ang atong kinabuhi gabiyahe pa. Wa pa ka niabot sa imong padulngan. Kung adunay rough road, relax lang. Pugong lang, kalma lang. Kaya nga naman, dili tanang karsada, dili tanang agianan nga imong agian puros rough road. After sa rough road, naagyon na nindot nga dalan jud. Mura ra po na siya panahon nga after the rain, there is a beautiful sunshine nga mugawas. Human sa bagyo, human sa dakong dagom, or human sa kusog nga ulan. Adunay nindot nga bidlisiw sa adlaw nga moabot. Maupod na sa tong kinabuhi bigson kung adunay problema, adunay kasakit, ayaw focus, ayaw tuguti nga imong hunahuna nag-focus ka sa maong problema. Kung dili, focus ka sa imong padulngan. Focus ka sa imong direction, sa imong destinasyon, asa man ka padulong. Unsa may imong gusto kabuton sa imong kinabuhi. Okay? Now, ningon ang Biblia, kung adunay mga butang nga medyo na tandog ka nga na disturbo jud kag maayo, ningon ang Bible, be careful for nothing. Wala kay dapat balaka. Instead, unsay dapat imong buhaton kung adunay mga rough roads sa imong kinabuhi. Ningon ang Bible, but in everything
by prayer apan sa tanang mga butang pinaagi sa pagampo. Okay? So meaning to say may igsoon kung adunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga niabot nga dili nato gusto. Okay? Parehaan ng example kung nakay negosyo na bankrupt ka, kinsa may gusto mo bankrupt? Oh, kinsa may ganahan nga moabot gani nga punto, wala. Pero nganong niabot man na siya. So mo nang mga butanga nga wala sa atong control pero niabot na siya. Okay, now, unsaon man nato pag-handle ni ana? Unsaon nato pag-manage kanang anang mga butanga nga moabot sa atong kinabuhi or niabot? Ningon na Biblia, by prayer. Now, isip anak sa Ginoo, kung adunay problema moabot sa imong kinabuhi, ang imuhang permiro nga action na or ang permiro nimong reaction na or instead mo react ka, you have to respond. So, unsang paagi? By prayer. You have to understand nga walay mga butang nga niabot sa imong kinabuhi nga wala nasayod ang Dios. Ang Dios nasayod siya sa tanan. Siya nasayod bisan wala pa kita gipanganak. So wala ka pa gipanganak nining kalibutan na. Nasayod na ang Dios nga ipakatawag yuga. Nasayod na ang Dios kung kanus-a ka ipanganak. Nasayod ang Dios sa imuhang kinabuhi nga unsay imuhang mahitabo or unsay mahitabo sa imong kinabuhi sa diyang magdako ka og miabot ka kanang imong kahimtang karon nakita na daan sa Dios sa wala pa ka gipanganak igsoon. Okay? Now, meaning to say, tanang mga panghitabo sa atong kinabuhi dili na bag-o sa pananaw sa Dios. Na ay rason, na ay tuyo ang Ginoo niana. Usahay paagion ka o gitawag ka sakit. Paagion ta og katalagman, paagion ta bagyo sa kinabuhi, pero wa na nagpasabot nga gipaagi ka diha nga mao na ang katapusan. Igsoon, na ay nagpaabot nga much better pa sa imong kinabuhi nga naa sa unahan. Okay? So gusto sa Dios nga imo na siyang dadon sa pagampo. Oh, sa imo pagampo sa Ginoo, imo na siyang i-surrender. Imo na itugyan. Nga moingon ka sa Ginoo, Lord, nahitabo ni. Kining nahitabo nako karon. Di jud ko gusto. Wala ni sa akong control pero nahitabo ni. And I believe na kay purpose, na kay rason niini. Igsoon, itugyan sa Ginoo. Oh, itugyan na siya. Kay walay panghitabo sa atong kinabuhi nga ang Dios wala masayod. Nasayod ang Dios sa tanan. Ingon gani ang Biblia nga bisan sa atong buhok nakahibalo ang Ginoo pila ka buhok lugas ang buhok nga naa sa tao. Sa tanang tao sa tibuok kalibutan nakahibalo ang Ginoo pila ka buhok kanang naa sa imong ulo. Oh, nakaihap na ba ka sa imong buhok? Wala pa. Pero ang Dios nakahibaw siya pila ka buok grano sa imong buhok nga naa sa imong ulo. Ingana ang Dios nasayod ang Dios sa tanan. Okay? And supplication with thanksgiving. So gusto sa Ginoo nga ang pagduol nato diha sa iyaha, ang pagsangpit nato diha sa iyaha, adunay gitawag inubanan sa pagpasalamat. Now, igsoon, paminaw. Sayon ra kaayo ipasalamat sa panahon sa kaharuhay, sa panahon sa abundansya, sa panahon sa kanang gitawag comfortability. Sa dihang maayo ang imong kahimtang, sayon ra kaayo, thank you Lord. But how is it sa panahon sa imong kalisdanan, sa panahon sa kasakit, sa panahon sa imong kagulanan? Sayon ba para nimo ang pagpasalamat or nagpasalamat ka ba sa Dios? No, igsoon, it's another thing. Kanang magpasalamat ka kana ay blessing ni abot sa imong kinabuhi, na ay mga grasya, na ay mga maayong butang na hitabo sa imong kinabuhi. Kung sa negosyo pa, maayo ang dagan sa imong negosyo, magpasalamat sa Ginoo. It's another thing nga kung mabankrupt ka, nga makapasalamat ka sa Ginoo. Sayon kayo magpasalamat sa good things, but how about sa mga bad things? How about sa mga butang nga niabot sa atong kinabuhi nga dili nato gusto? Di ba? Usa sa atong example na si Job. Si Job in the land of Uz, siya ang pinakabanggiitang tao, siya ang pinakailadong nga tao. Siya ang pinakadato sa iyang panahon adang lugara. Og naa niya tanang kayamanan, naa siya 7,000 ka mga karniro, naa siya 3,000 ka mga camels. Unya, naa pagid siya 500 ka mga igdadaro nga mga turo, naa pagid siya 500 ka mga donkey og uban pang mga ari-arian. Dako kayo ang iyahang gitawag banay, ayang household, hilabihan kadako. Oo, dato kay si Job. Mapasalamaton ang Dios, ang mapasalamaton si Job nianang mga butanga. Pero niabot ang panahon nga gitistingan si Job,
nga ang tanang mga butang naa niya bisan ang iyang mga anak nga napukabog gihurot og kuwa sa Ginoo nangamatay, ang iyang mga ari-arian nahurot og kawa, na bankrupt si Job. Unsay tubag ni Job? Unsa iyang respond? Ingon si Job, ang Dios mo'y naghatag, ang Dios mo'y ning kuha. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Igsoon, makapasalamat ka ba sa Dios in times of difficulties, in times of problems, in times of trials, sa negosyo, in times of bankruptcy? Makapasalamat ba ka sa Ginoo niya na? It's another thing to say, thank you Lord. Salamat Ginoo. Sa panahon nga nasakit ka, kung aduna kay sakit nga imuhang gidaladala karon, nakapasalamat ka ba sa Dios ni ana? Nakaingon ba ka ni ana sa Dios, Lord, thank you sa sakit nga naa nako karon. Salamat niini. Salamat nga nasakit ko. It's easy to say thank you Lord sa good health. Thank you Lord sa kadagaya. Thank you Lord nga naa ko'y mga kabtangan. Thank you Lord. But how about kung wala na? Makapasalamat ka ba sa Dios ni ana? Igsoon, ningon ang Biblia, in everything give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Pasalamati ang Dios. Maayo o dili maayo nga niabot sa imong kinabuhi. Bisag dili na maayo niabot sa imong kinabuhi, nagyapoy purpose, naay rason nganong gitugutan as sa Dios nga miabot sa imong kinabuhi.